Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Ay, hala ka, tay. Silence means yes na pa, tay. Sama diha nang oy. Kaugid no. May palihog na lang kung ato kang nanay Erma, be. Ay. Kay ako lay andam sa atong snacks. Ay, di lang ko mag-tell. We have the right Kanta-kanta pa. Kinigyod, sinang Isabel. Magkutaw na kong juice. Sinang Isabel, misyakin? Nang Isabel! Nang Isabel! Hala ka, oy. Naon sa magkahali si Ma'am Erma, oy. Ay, anong nagbuyod pa din siyang nawadaan sa panimon? Day! Day! Nay Erma? Nay! Nay Erma! Day! Tinuko! Ato siyang dadon sa ospital. Tawagin tayo ng munisipyo. Aron magkagamit sa ambulansya. Pagdali! Oh, Day! Oh, Day! Dolo lang ko sa syudad. Medyo hinahinay sa tandagan na akong kisakyan. Ang ako silpan. Murag may mitawag. Ako tubagon. Hello? Father, si Nanay Erma. Cheryl? Nga nakila ka? O siya nito mo, ha? Doon na ba'y problema? Abong dadon si Nanay Erma sa ospital diya sa syudad. Mo ba? Oh, sige. Sugato talabo din kay nianam ko sa syudad hapit. Cheryl, ay lang palabi niya, ha? Kadali magkatabang kung maratol ta, okay? Salamat, Father. Bye. Okay, bye. Noong sa mga taon sinangir ba? Diyos ko, ayaw ang taon itugot kino na daotang mahitabo ni nang Irma. Ayaw ang taon kinuo. Day, ayaw lang sige og hilak diha, Day. Uy. Mag-unsa naman lang ko nang kung doon ay mahitabo ni Nay Erma. Siya na lang ba yung giisip kong kinikanan? Asa naman lang ko niya ko pa dong? Day, ayaw pagkawa sa paglaong, Day. Bisan tuod may pagkahigpit si Ma'am o nay Irma nimo. Ay, puutan pud paya siya, Day. Sige lang ko, Day. Mag-ampot ta sa Ginoo nga magkalingkawas ng gyud siya ning maong kahimtang, Day. Hinaot pa unta ng Isabel. Hinaot pa unta. Si Cheryl to, ah. Sinang Isabel san, doon sa emergency room. Ako noolan. Ay, Pader! Pader! May taong ka nakaanay ka, Pader! Kumusta naman taon sina Irma, ha? Cheryl? Giobserbahan pa sa mga doktor. Father, tabangiin taon kong ampo nga maluwas lang unta si nanay. Magunsa na lang kukunwa siya. Okay. Ayaw pala bisi mo gimati, Cheryl. Ato sige iyampo. Huwag ikaw, iyampo ko sab. Dili ba ayaw magpadaog kita sa atong gimati? Dili ba sinubad ang mga problema kung magpadaog kita sa itong mga kabalaka? Ang atong himuon karon, mao nga atong tinguhaon nga mahimong mas komportable ang iyang kahimtang dili sa ospital. Cheryl, di man wa manghinanaw ang Diyos tingita buha. Buutan imong nanay. Og nasahid ko siyang dili gid siya pasagdan sa Ginoo. Maayo untag maluwas na siya, Father. Ay, Day! Nagpaingon ang doktor din, Kinsay paryente sa pasyente din, Dok, ako siyang nanay. Kumusta naman siya, doktor? Kumusta na si Nanay Erma? Sultihin ko siyang kahimtang, doktor. Please. Well,
To be honest with you, medyo talandugo ng kahimtang sa imong apuhan. Kung dili magbantay o magamping sa sunod gayon nga kini mahitabo, posible nga siya mamatay. Unsay buti mong ipasabot? Ha, doktor? Sigun sa ato mga laboratory exams, murag dili na kayo balance ang functioning sa iyang organs labi na gid sa iyang kasing-kasing. Kaha tingali sa iyang pangidaron. Unya, high blood na pod ang imong lula. Ingon man taas pod ang iyang blood sugar. Nga sa ato pa, diabetic na siya. Nag-mild stroke siya. Paong nakuyapan siya kaganina. Pero don't worry. Kay few days from now, pwede na siya magawas din Kinahanglan na gid niya ang adequate rest. Insaktong pahuway. Ingon man, ipainom niya ang mga tambal nga akong gresita. Kinahanglan nga mukaon siya masustansyadong mga pagkaon. O of course, pahuway lang gyud sa mga buluhaton. Sige, biyaan sa mo ha. Kaya napakoy rounds ha. Dalon siya karon sa iyang pribadong lawak. Salamat kayo, Dok. Welcome. Ay, salamat kitahon. Nga na okay na si Ma'am Irma. Tanawa na. Tanawa ko na si kamayo si Lord para nilula nimo. Bitaw. Ug salamat po kayo sa imong prayers, Father. Gusto nito, nahibaw kong wa pa mo'y klarong kaon. Mga undi-una ta. Dayon, atong paliton ang mga kinahanglanon ni Nanay Irma. Bisan, unya lang kong paulit-balik sa parokya. Cheryl. Nay, niara ko. Naunsa man diay ko. Nganong ni aman ko sa ospital. Ay, ma'am. Nakita ko man ikaw ganiha nga nagbuyod dito sa imong lawak. Dito sa ato, maong gidaka na mo din Ni amagan si Father Amaro, doon na lagi palit sa gawas, ma'am. Nganong nasayod man siya. Ako siyang ipahibaw, Nay. Mao ba? Ay, hala, basin si Father Amaro na ron. Akong ablihan ka diyon. Ay, day! Si Padre Amaro, ni Ana, pamerma. Mayo noon nga nagkamata ka na Irma. Kumusta naman yung pamati, ha? Kapoy kaayong akong lawas, Padre. Salamat kaayo sa imong pagkahilog panahon din Natural. Tungod kay digahin ka sa ugataas ka panahon sa pagpangalagad sa itong parokya. Ang hirap tingaling magpagkabana ko nimo isip akong parokyana. Gusto nito, niya ko ang mga prutas, mga presko pa kayo sila. Father, naghasol pagyud ka. Dagan kayong salamat. Okay na rin gina, Cheryl. Sige, di lang unang kumaglangan, ha? Kay lisod na ba siya kanan padung dito sa ato? Salamat kaayo, Padre. Daghan kaayong salamat. Nay, ako nang ihato si Father nga to sa opos. Sige, Day Cheryl. Ay, ako lang unang magbantay kang Ma'am Irma, day. Sige nang. Na Irma, pagpagkaayo yun, ha? Sige, ato na ko. Sige, Padre. Og salamat kaayo. Isabel, kumusta si Cheryl? Ay, maayo raman, ma'am. Medyo nakuyaw-kuyawan ng gyud siya sa nahitabo ni mo ganiha. Kaluoy sa akong apo. Magunsa naman lang intawd siya kunwa na ko. Ay, mao gyud, ma'am. Mabitaw nga guol ka ito siya, ma'am, oy.
May langgani kayo pa ko madayon ni. Ay, dili po tingali, mamoy. Naapay ipabuhat ang Ginoo nimo? Ang maayo pa, ma'am. Pahulay na lang una din ha, ma'am, aron mubalik ang imong kusog. Salamat kaayo, Isabel. Father, salamat kayo ha. Salamat kayo sa imong paghahinog panahon. Cheryl, unsa ka ba? Wala kisa pa yan. Hopefully, imong tumanon akong gisulti, ha? Kasi panahon sa kalibog, sangpit lang yun sa tulabaw magkagahom. Kaya kung sangpit ka lang niya kanunay, dili o di ka ganyan pasagdan. Tumanan ko ka na, Father. Og nang hinaot ko, nga di po ko mo pasagdan. Abi mo, wala ko ilain pagkaduulan. Mag-unsa naman lang ko. Naano po ka, ana, ha? Balik ka na san. Cheryl, ayaw ka call. Niarigog kong kanunay alang imo. Isaad ko, Cheryl. Dili o dili ko ikaw pasagdan. Salamat, Father. Salamat kaayo sa tanan-tanan. Daghan gyud kay salamat. Wa isa pa yan. Nitutok siya na ako. Kung nasayod ka pa lang sa kong gibati nimo. Kung nasayod ka pa lang, Father Amaro. Ay, perteng hinanukan ni Ma'am Irma. Matog lang pod ko. Ay, kay medyo doka naman. Ay, Charlan. Kinsa man ran. Akong aplihan ang pultahan. Batsin og si Inday Cheryl na ning niapot. Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!